Hi guys, good morning. Welcome to another vlog. Dito si Manang. Tapos magkuan mi karon. Hello. Magunsa ta nang? Ha? Magunsa ta? Magunsa na ta? Da si Manang guys. Magmukbang daw kuno mi. Agoy. Oh, unsa ba kayang imukbang dani? Tapos di si Doy Doy. Guys, pakiselip naman sa channel ko. Yeah. Sa hindi pa nakasubscribe sa channel ni Utik Channel, baka naman mabisit ninyo. Kunti na lang ang kulang niya guys. Yun na lang ang hinintay niya ang watch hour. Kasi kuha na niya ang subscriber. So ang watch hour na lang ang hinintay niya. Kaya maraming salamat sa inyong suporta. At sana more subscriber pa. Tapos si Ondoy ug si Mimi. Hi guys! Hi guys! Okay. Unsa inyong buhaton? Magunsa ta karon? Magunsa man ta? Bigas kuwaon ako. Magunsa man tanang? Ikaw. Magkaliring-kaliring ta sa sapa. Magtambeng-tambeng. Hindi ka na ito cellphone mo. Hi guys, good morning. Karon guys, naglabaman ko na. Mintras nga igipatuyok pa nako akong bulingon, magkalingaw ko og bugha sa kahoy kay wala na pud mi kahoy unya magsige nagaulan-ulan. Nasimumon ang nangwa dani, nya nag-eskwela din siya. Ako na lang ang magbugha. Danera nako. Danera nako bughaon guys kay gaulan man. Inom ko tubig. Pangayo ni Mimi. Naon to banana. Banana ko ah. Mama. Baby, banana. Yung ulan-ulan na dito guys. Dati kami. Wala ni mo tulad ko ba ang tundal doon? Wala. Dagang tundal ito? Narabuloy kay. Ha? Narabuloy. Ito ba ang tanya mo dalang dala din ni? Pakot yun na imbor nga iya. Ha? Pakot imbor. Yakap ni mo? Ano man, dugay man kayo siya. Ha? Dugay man kayo, biyahan ako. Nanginog rin sa akin ito? Ha? Nanginog na? Matay eh. Eskwela na mumbon? Sila na.
i-cancel na ko. I-play na kong video doon na. Nag-vlog ka wala? Nag-vlog. Ay pag i-cancel na kay i-play na kong video kaya rin. Si Budo guys, gikan siya nagtuba sa saging. Kay naamay loading karon sa saging, na si Riri nagtrabaho, si Momon po nag-eskwela. Na siya nagtuba, gitabangan siya ni Doy-Doy. Nuan siya namahaw kay sayo man siya namahaw ko ganiha. Pag abot niya dinhi. Ato na ning hawason kay para ato mailisdan sa mga bicolor. Yun na ko ang mga kuan. Puti. Ang mga puti akong giuna pag washing. Okay. Mintras nga sige pa ulan. Mas ayos sa itong kasunod sa pag laba. Kaya hindi ra kay si Cyril agka. Hindi ra kay si Cyril agka. Kuanan pagkasabado. Kaya pagkasabado ra ba usahay di na nako siya agka tabangan kay pangas dito sa bukid. Pero no ako nakapangas sa bukid kay ulan man danlog kayo. Naanar ba untay abono nga kuan napalit ni Riri. Pait siya kagahapon murag urea ra to iyang abono. Na napalit. Di nagpalit po siya sa sprayhay. Ako tong sprayhan kay para sprayhan ako kay para kana ang kato yung mga dahon nga kuan dili kaputan sa mga kuan langaw-langaw. Ako nakapangas kay uwan-uwan man. Naglaban na lang ko daw namughas kahoy. Dali ra kay kahurot ang sugnod guys. Ngani nga adlaw-adlaw taga kuan gamit. Di makatingob lagi kay si Riri pod na ay trabaho. Si Raymond pod sayo sayo iyang klase. Di na si Momon pa ka. Di na si Momon na pagkuan. Di pa sa una nga iyang klase kuan ba. Aw lagi gamodular ra siya. Kaya pagkatabang pagig siya sa mga kuan diri sa balay sa kahoy lang karon di na namo nang usahay kung kuan siya na lang ako ipa sa kahoy ako na lang gubugha. Si Riri pa among saligan sa kahoy wa gyud mi isugnod. Tinabangay. Adlaw-adlaw man gid na ay bulingon guys kay ngani nga na eskwela. Adlaw-adlaw man taga-ilis. Sa pagway eskwela kay adlaw-adlaw mag-ilis. Di agdapog ang bulingon. Ya pila ka mok gailis adlaw-adlaw. Unom. Daghang gid bulingon aw pito. Pito ka mok mag-ilis adlaw-adlaw. Daghan jud kay bulingon no. Amo ning mintras nga gaulan, sunuron ko pasad ni aglaba kaya para digdapog kay kung agdapog na. Kay kung agdapog na bulingon gasakit na kung hawak sa kuan bisan tud kay nakawasing ni ang pag waswas man karon. Mga binasa sa mga bata adlaw-adlaw. Laban inahan. Say mang laba mang waswas mini man laba minirere nga say gabi sabangan po ko niya. Ato na ning patuyokon kay para mahuman. Ayan guys, umuulan.
Yan. Tapos yung masa basket, tapos ko na nilabhan o giwaswasan. Kada nasa planggana, waswasunon pa na siya. Na siya guys, sumana na siya waswas. Hindi siya mahalay kay ulan. Ayan. Gaba ko balag ulan guys, kaya na may tubig. O sige tulo ang ako sandayong. Hinay ang uwan pero kan lahutay man. Tapos diya si Manang diri guys, nga siya naglungag. Hello guys! Mayong otso. Kay nabisi man ko sa kong labhonon. Siya lang sa ilungag. Nag-upload ko guys. Daw nag-charge kay walay kuryente sa bukid. Sabi din. Si Doydoy guys, naghiwa siya sa panakot at sal, luya, bumbay, awabay at sal diha. Kay magluto siya sa ginamos. Luto si Manang sa ginamos. Narade ay guys. Kami ang magsudan karon guys. Magluto sa ginamos. Kalas ra ba di siya kuan? Kanon. Ang bahaw. Mga ginamos day? Taon-taon na naadungan na itong kuan. Ang Shaolin. Unsa na kabayo na motor? Shaolin. Purta na eh. Agoy paandar. Len? Ruta na. Unsa man na Pandara de sakay si nanay. Sakay ko, be. Makadaog na ni nanay dong dili. Daog, sakay nay. Drive pandara. Sige pandara be. Saan pag pandar? Wala bitse. Oh, sige na andar na. Wala na may nalito na. Naplat? Mo din na nga dinagdagan kay naplat day ka na Mo na yung motor. Sige, kuha na sa tangtangas ang ligid. Anawa guys, iya ginanggi huling-huling kay naplat ko no. Tangtangang ligid kay ato'y pabulkit ni Kuya Doydoy. Ito guys. Luto na ang adobong ginamos. Oh, klase na mong sudan guys, na pipino. Tapos de apoy guso. Si Doydoy ang nag-prepare na di guys sa guso ug sa pipino. Tapos si Manang pud nag-adobo. Adobong ginamos. Si Doydoy ang magpre. Pag Is as the Lord investigate if you are about tasted from the one that Christ our Lord. Amen. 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 Ni si Iboy. Ni apod si Undoy. Noy! Ano na? Tapos dia ang among Mimi. Hi guys. Nag-nude to. Tapos ni apod yang prinsesa ni Manang. Butan ninyo. Dia apod akong kuan. Bugoy. Ang among Shaolin. O sige, paghay sa Shaolin. Shaolin. Charlie. Paghay sa. Ikaw na pod oh. Alam. Reklamo ra ba? Mga unta guys. Mga unta ninyo, lahat-lahat dyan. Pagpalaw ng gawin, no? Kaon-kaon ta. Ayaw karawa doy. Undoy. Ay karawa ondong. Ayaw karawa. Taura o. Boy, sa'yo mo. Kung man ako kuan guys, laba. Ay, dry na lang to siya para dali mauga. So, ag-diet na ko karon guys. Kaya akong tiyan, lumaki na. Iwan ko ba kung anong laman ito? Bilbil ba to? Ha? Tinae ko na yun si Raymond. Bilbil ba to o bata? Hala na na manghod si Koreana. Hala na, ana may bibi. Dili na si Undoy bibi. Hala. Oh, kay ha? Naana uy, nada ko ng tami ni mama oh. Nada ni bibi oh, na ay bibi inday dani gamay. Tanawa ko ma. Inyo ni mo sir. Yo.
Unsa ko na? Lami ka sabot. Ito yung tan. Motor ako na sila. Ito yung tan. Yun ako. Si Sulin na imong bibi. Ihay naman mo si Sulin. May kuan tulog na boy. Di niya tubang sa kanya nga hay. Hay kalipan na lang kulo sa kakita kanya sa video. Kana na, wala gagaw. Yummy tayo to. Lamig kayong tubig. Kaong ka pipino di ay. Very good kay si Undoy nga bata guys oh. Miss G from USA mga unta, Paulo Amal mga unta, Luna Pings mga unta, Ma'am Emerald from Norway kaunta. Uy, nalagit yung doyo. Ko na mo. Ano yun? Pungko ka? Agpungko ko si guys, nga nilamok yung tiil gipaak. Mga unta, Ate Rachel tama gawa. Ate from California, maniud to ta. Manang Luz, kaunta Manang Luz. Ma'am Milda Kapin. Ma'am Pinay Beauty, Ma'am Carmen Lu, Ma'am Jessica from Cebu, Ma'am Indayon Bravo from Cebu, Marilyn J. Robinson, kaunta. Ma'am Nicole S, mga unta. Mami Vic, mga unta Mami Vic, Madam Tis Del Mundo and Mamieta. Kain tayo yung lahat. Kamix from Germany, Little Lady Diary. Dami among sudan guys. Oh. Nakapalit ko sa bulinaw. Tapos sa ugikuan. Gigamos. Giprito ni Manang giluto. Tapos na ay pipino with kamatis. Ito apoy gusto. Maniudto tanin yung lahat guys. Lahat-lahat dyan. Sa mga followers ko. O sa mga viewers. Sa mga silent viewers. Mga unta. Ma'am Cha Orion. Mga unta ma'am. Ma'am Nelfa. Ma'am Simple Christine 808. Solin Abubakar. Alentan, halaoy, mga unta, halaoy. Inday Jing Panuhot, Ma'am Nenya Idanol, Maria Agnes Pamilosa, kaunta. Manang Marlene, Ate Gwyn, Ate Marby, Snowlin, ug si Fern. Alang nga. Si Budo guys, gikan ni siya harvest sa saging dahil naapoy nagpahakot sa iya sa saging. Gamba. Ay palo-palo mo hukarakan mon. Naplan ganito. Tapos, masyado no. Pau. Ano ko pamila? Kuha nito mama. Kaunta guys. Mga unta ninyo. Sudah na ang kubra dingin mo? Sudah na, tag 600 ka na. Magkaon na lang kung pipino mundo. Saban. Yung manok. Ano yung pipino? Last naman na. Ling, ihawon ta na imo manok ling. Inka ihawa, tao tagay ko sa 600, bayri ko dayon. Ihawa dayon.
600 kaya man manok. Yan, may manok di. Sabay lang ya 600. Nabasik na lang. Ihaw lagi. Kung nasa 600. Nagihaw ka. Mayon mo yung manok para mabayad sa 600. Nagihaw ka pa. Magdagan na yung manok. Di ba namiso naman na? Namisod na sa gani. Ngayon ko sa'yo nga tagay ko pisa sa Cobra lang. Hi guys, maayong hapon. Punta kami sa bukid kay kuaon na mo si Koreana, uban mo si Budog ang magkuan kay ang isa ka motor gidala ni Momon. Ug si Undoy, tara na. Paras na sa bukid guys, kuaon na mo si Koreana. Kuan naman lagi. Diya namin sa ila ni mama guys. Tapos diya si Auntie Mercedes mutugbong pod siya. Tubong ko guys, kaya nalimtan akong kuan. Napin sa kwan. Kapin. Limtan niya iyang hapin-hapin. Tapos si mother magpakuha ko ni mama sa ganas guys kay akong itanom dito sa sapa. Then siya pod akong ipasugod pagtanom para malihian. Kay kung kini siya magtanom, daghang kay unod sa kamote. Pareha to yung kamote diha o daghang kay unod pero ani ra kadagko. ani ra kadagko. Oh. Sige, kuan diha sudara. Na dinta wala. Dinta. Iya na mama dana. Daghang unod yung kamote guys pero ingani ra kadagko. Moto sa una. Ang Koreana ganihara naghuwat-huwat. So diri si mama mangganas guys. Tapos muna iyang kamote. Udah unod. Oh, iyan ni kuhaan ugma sa kuan. Ugma sa Nobyembre pangkalag-kalag ni siya. Oh, diba oh dagag unod oh, pero gi kuan na siya giambaw lang siya. Lagi ambaw lagi pa. Nakatang na nagsaad na dahil pinuilit at kargahan para deliver. Agoy di ay sa gisaaran na day kuno ni guys sa 10 wheelers. Na ay pagilabti kay wa pa man din na nila gikuha eh. Kuha na lang nato na di kay atong lungagan sa isa lang ka kilo. Wanilong aso. Uwan gulo. Daghag unod sa iyang kamote ni mama guys oh. Pero dili pa niya kuhaan, pakuhaan. Ugma pa niya pakuhaan sa kuan. November para pangkalag. Tayo. At Ay like Apa dia?